Karong adlaw mga lods, Independence Day. Maong dili gid pwede nga dili ta mo cooperate ani nga event diri sa among lokal sa Siayan. Gikausahan ang parada sa araw ng kalayaan ug opening pod sa araw ng Siayan. Happy 15th araw ng Siayan. Alright, muna laptos 3. Sayo pa sa buntag, ready na ang tanan diri sa munisipyo sa Siayan. Busy ang uban sa pagpangandam para sa parada. Samtang ang uban nagpictorial uban sa mayo sa Siayan ug uban pang opisyal. Ug dayon gisugdan na ang parada mga lods. Una nga migawas ang mga banda nga gikan sa matag eskwelahan diri sa dapit sa Siayan. Naaputay mga kandidata. Kay naa sila pageant o contest unyang gabi sa sports complex diri sa Siayan. Kami isip kabahin sa lokal sa gobyerno nakigiusab sa kalihukan. Kabalo ba mo nga karong adlaw ang pinakasahi nga adlaw para sa tang Pilipino. Kini ang araw ng kalayaan. Ato gyud ipasigarbo sa tibuok kalibutan ug ang gyud nato kining isaulog. Gamay nga kasaysayan kabahin sa araw ng kalayaan mga lods. Giselebra kini matag Hunyo 12. Mao ni ang adlaw nga gideklarar ni General Emilio Aguinaldo ang kagawasan sa Pilipinas gikan sa Espanya niadtong 1898 sa Kawit, Cavite. Mao ni ang gisinugdanan sa atong pagkatawo isip usa ka malayang nasod. Usa karon dili lang ni selebrasyon sa parada ug pageant kundi pa hinumdum usab kini sa atong mga bayani ug sa ilang sakripisyo para sa atong nakab-ot nga kagawasan. Anyway mga lods, sure lang ko gamay. Sa bata pa ko mga lods, sada Independence Day gyud magdala mi gagmayng banderitas ug dayon manan-aw mi sa parada sa dalan o parade. Murag ordinaryo ra sa una, pero karon nga mas nasabtan na nako ang kahulugan sa kagawasan. Mas na-appreciate na nako ang ila ang gisakripisyo. Dili lang ni kasaysayan sa libro, kini kasaysayan natong tanan. Usa mga kababayan, isaulog nato ang kagawasan. Dili lang sa parada, kundi sa atong panginabuhi matag adlaw. Gugma sa nasod, respeto sa isikatawo ug pagpadayon sa sakripisyo sa mga bayani sa una. We are proud to be a Filipino mga lods with love. Mabuhay ang Pilipinas.